Straight to the Now atong pagtagad mahigala tong dugang mga isgutanan karong buntaga mga kaigsunan. O niya aritas to mga dugang mga issues mga sukit dig paminaw. Ato ning pagtagad mahigala. Arita mga kagalaan sa nagkadaiyang mga hisgutanan o niya ni aman mga higalay ato lang gining tik-apon kay nigawas na magud ni mga higala sa atong mga pamantalaan. Primero blind item ra man gud ni mga higala unya naon sa bang hitabo ang nanggawas sa man gyud ni. So ato lang ning tik-apon mga sukin tigpaminaw labot ining usa ka Viva Max actress nga si Chelsea. Unsa pa pronounce day? Chelsea Ilore. Viva Max. Unsa may mga ato ni pagtagad ba kagalan ha? Unsa man ning mga kuan ning Viva Max day mga celebrity no? Sikat kayo ni mo ni paborito ni mong nani kasamang Jesus Binya. Mura ni sa kana mga salida nga mga sexy mga movies ba, no? Mura parihan nito mga sex bomb in Daikin. Mas gabi ni sa sex bomb. Aha. Kato ba ang kuan katong tukar 6 bomb nga sikat kayo sa una nga 6 bomb. Pero matod pa mas gabi-gabi pa gina sa 6 bomb. Unya kini manggod mga kaigalaan do na manggoy ni sulti kini magon usa sa mga sakop. Pila man kabuk sila sakop ining Viva Max day? Daghan ni sila mga sakop. Kay katong 6 bomb murag kuan man to murag dancers man to sila no? Oh. Unya, pagkahuman, ispagiting pataas ng pataas. Marag mo na yung paborito kasamang Jesus Binya, ha? Ang kanang spaghetti ba? Dili itong mga members 6 bomb, ang spaghetti lang kay... Katong 6 bomb, mga kwantos lang, mga dancers to sila, pero mga sexy o mga attire, no? Pero dance group lagi to sila day, no? But kining Viva Max, lain ni ilagyod. Kada mga salida nga mga kuan, no? Uranig mga kuan, kani-kani mo ni mga member sa Viva Max. Mula sa panahon sa una sa kuan, katong Viva Hot Babes day. Oh. So katong sa una Viva Hot Babes, karon Viva Max, murag Hot Babes to the max. Unya, kini magud mahigala usan ni ining mga sakop ining Viva Max. Usa sa mga sakop ini kining si Chelsea Ilore. Asa na yung picture ng Chelsea Ilore kasamang names? Kaya itong pagtagad mahigala kay usa sa mga members ani Viva Max actress nga si Chelsea Ilore, may claim siya atol sa interview na ba kay picture ni kuan dong names kining Chelsea. Okay, sige ko no. Kani umaod ni. Maod ni kayo. So sakop ni mga kuan dayon sa man ni kana si AJ Rabal sa una Viva Max na mga 60 stars ba. O kani mo ni Chelsea di ay okay. O bantog lang nga ganahan kay aning tapika. Ato lang agi katawa mga sugid dig paminaw. Kay kuan man kini ang mga sexy ba nga mga membro ining mga Viva Max, no? Kini ako lang gisgutan kay matod pa mga kagalaan doon naman mga kagala ay kuan time pagamay lang kaayo ha. Okay. Ang issue go nini dili man gud ingon nga kuan kay nitubag naman ni mga higala kay iya man gong gipabitin-bitin atol do na interview gipabitin-bitin niya nga do na kuno senador nga mihatag og indecent proposal matud pa nga miingon nga og kini mo senador willing kuno mobaya di ay og pila to day 200,000 300,000 mahal ko di aning kalakihan. Murag sulbad mang krisis aning kalakihan de kay.
Kaya kita ni kataw ha, matod pa dunay senador nga nihatag og indecent proposal kaniya nga willing day mo hatag og 200,000 to 300,000. Kuyawa no? Unsa man ni kanang unsa may trabahoon anang 200,000 300,000 mo kuan lang. Mag kini na ikaw kay mo sinyas ka diha mo naglain paminaw na imo sinyas. Kuyog siguro, lain na po na mo sinyas kay mo na mag di kay anak ko na sinyasa, mo na nag depende siguro unsay tahas anak kay magag tagaan kag 200,000 300,000 anak. Viva Max nga actress. Straight to the Na point. atong balikan ay may gala para nako. Di gud ta mo take up unta aning inaani nga issues ba kung nag-involve pa ning private person. Ngano man, laman sa nang kinabuhi. Ha? O private person lang ba? Ilan ang kinabuhi? Di ta maglabot. Pero kini nagdambigit mga senador. Ha? Senador man gud ning mobayad may gala. Nya asa may ibayad senador? Nga kung imong tan-awon ang salary grade sa senador mahigala way labot kawat ha. Bisa kini mga congressmen. O way labot kawat. Kanang ilang salary grade, igo naman sana ilang sweldo day. Makabayad ka na nga one night ko nung makigkuyog na may proposal di ani nga sa usa ka gabiing pagkuyog andam nga mobayad sa mo range di ay 250,000 to 300,000 day. Ug kini magud ngano na concern ta kay senador man. Nya mabala ka ta asa basig sa flood control ni ko aning maong kwarta. Ngano ba ka labihan ba ka kuan man? Mura man og nasubraan mahigala ka giver kaayo ba? Ha? Mura man dili malalim ni og kuan. Dunay something aning mga babayhana di ay nga makapamove sa usa ka senador, usa ka lalaki nga mobayad og dako. Ay kini mga Viva Max. Viva Max man ay mga sugid di paminaw. Ang equivalent ani kaniadto kato mga Viva Hot Babes. Kainom mo to mga Viva Hot Babes alang sa mga kato mga doon na mga pangidaron nga mga kwan. Kato mga Viva Hot Babes. So kini sila. Kadto sa si Katrina Halili. Pauman to mahigala katong mga membros Viva Hot Babes. Kadto sila si Rosana Roses. Mga kwan to. Mga sixes. Maui Taylor. Naba kay mga pictures ani dong names. Katong Maui Taylor na ngilngiga to mga babayhana mga higala. Basta doon na nagito sa lida. Murag ganahan kay mo tanaw ang atong mga amigo to kay. Yagi tala ni katawa mga sugintig paminaw. Andrea Del Rosario, sila si Katya Santos, kana sa Maui Taylor, kani oh. Mao ni sila mga kwan. Oh, ngilngiga ni mga kwan eh. Kadtos Katrina Halili mo man to na involved og katotoang skandal day. Kang kwan. Hiding ko nga skandal, di ba apil mo sa Katrina Halili ato? Oh, nga sikat to mga Viva Hot Babes to sila. Nya kini karong mga kinabag-o, mo na mga higala ang mga Viva Max. Katrina Halili 60 stars to, no? Mga 60 ba nga mga movies? Unya, kini karon Viva Max na sila, usa ini sa mga membro sa Viva Max. Nga kini si Kuan, Chelsea Ilore. Atol man ko sa interview, kini mabayhana oh. Ako mo pakita ang picture ha. Medyo may itsura gyud. May itsura gyud ni babayhana. Thumbs up good si kasamang kisus niya. May itsura gyud ning babayhana aki. Unya dayon kini ni ang pag-interview man gud ingon mo siya nga mato pa sa report gawas pag ni sa kwan diri sa Philippine Star. Usa sa mga iyang gisulti. Di naman kuno kay senador, dahil naman kuno mayor pod nga nag-offer niya. Mato pa niyo. Chelsea said nga duna kuno around 50 and 60 years old nga 50 kuno nga to sa 60 anyos nga nag-serve a city somewhere in northern Luzon and had offered her og overnight stay kini mas tiba-tiba din ni maong senador kay kining maong mayor mahigala iyang gi-offer 150,000 stay overnight day. Stay overnight. Unsa may buhaton na mag-stay overnight kay o mag tinan-away lamon di tingali pwede magrosaryo lamon ang tipong gabi eh.
150,000. Mao ni offer sa mayor, mga higala. 150,000, stay overnight. Dakuan ang kwartaha, mga sugti paminaw, pero kwarta na flood control, sayon, lagi ka na gastuhon, daikin. O kwarta ng binilyon ka na flood control, mga higala. Kayang-kaya makabayad, ana. Pero, kanagong kuan, ordinary ka, Jesus Ginoo, kumubayad ka ng kwartaha. Ngayon sa may buhato na nang inanang usa ka gabi iki, magsinakulo mo ang kalakiha. Pero mas tiba-tiba di ay. Mas mayo mo hatag mga higala din ni senador. Kay matod pa niya si senator, ti pa lang kuno, paldo na. Unsa man ning kuan kining paldo nga termino Tagalog nga termino? Unsa may pasabot sa Bisaya aning paldo? Ha? Daog na mo na siya. Kita na. Kuyawa no. Matod pa si senator, mas gabi-gabi ning kang senator. Muna ako di ko mahisgot ani kong private person sa involved na private person watay labot silang kinabuhi. Ha? But once musud ka into public service, medyo ma-appeal ka gyud diha kay asa magkakwartang ipambayad ani. Nga si senator matod pa sa giingon ining 60 star nga kining politician mobayad mahigala kutob sa 300,000. Generous kuno kayo kining maong senador. Labihan ka generous. Makaingon na si kami galag sana all. So gipangutana siya ang nag-interview ko na host magipangutana sa kinsa mga ni maong senador. Taga-imig kuan kay nat-intriga naman. Kisa ni maong senador. Sus miingon maguna nga nagsugod ang iyangan og letter R. Nagsugod og letter R. Ang iya ko nung first name started with letter R. Sa ito pa nasugod o letter R. Kaya may senador nga na ay letter R. Ang first name. Unya, ang apelido ko no, na ako no letter F. Letter F. Ang apelido. So, kinsa man, ngita ka sa mga senador, kinsa man, umikag, Rodante. Rodante, na R man ang sugod. Posible. Pero ang problema, ang iyang apelido, Marco, mag-ipugos Marco Lifa. Di mada, kay Marcolita na. So, kisa pa may lang senador nga nagsugod og letter R. Kay, ang iyang gingon ko ba, sa kisa man ng mga senador, wa mo tugan, pero yun siya nga, ang iyang pangan nagsugod og letter R. So, kisa may naingan ng letter R. Ang apelido ko no na ako no yung letter F. Una ako nun nyo, kisa ng mga senador. Ang umika Joel Villanueva, wa man letter R. Wa pod manghigalay ang apelyido, wa poy letter F. Jinggoy Estrada. Kini bang mga magausag warrant pa, matud pa. Wa may letter R Jinggoy, wa poy letter F. Chis Escudero samot. Ang apelyido ay letter F. Kisa man kanang incumbent senator diha nga dunay letter R, unya dunay letter F ang iyang apelyido. Na mao na iyang interview ni sa to sa pakita kala ni say kining iyang interview. Gamay lang. Asa man to kasamang nimol. Katong iyang kuan ba? Katong ikuan ko tong video, play ko tong video names. Sige. I-play tong video kamo atang si Kisos Palang paldo na. Lola, balik be. Ti palang paldo na. Aha. Sige ko no. Palang paldo na. Palang paldo na. Tip palang paldo na. Magkano mag-tip si Senator? Abot ng 250 to 300. 250 to 300. Yes, Wala pang nangyayari to. Wala pa po. Sana all. Ganun ang senador, ano? Grabe, no? Napaka, no? Opo. Napaka generous pala nila, no? Kasi galing sa tax. Oo nga, no? Mga galing sa tax, mas lalo si ano. Ay, nako. Okay. Tapos, okay, ito question ko ngayon. Yung mga minention mo sa aking mayor or senator, Yes. nakita mo nag-hearing sa Senado. Nandun ba sila sa listahan na to? Wala siya. Wala. Wala sa listahan. Wala siya. Nandun sa hearing, yung mga nag-offer? Nandun. Nandun? Oo, nandun, syempre. Nako, okay, ito na lang, final. Yung nandun sa hearing na senator, bigyan mo ko initials lang. Pwede ba yun? Oo, initials lang. First name, last name. First name, last name. Ay.
Hala, sobrang dali kasi. Sige lang. Initials. Initials. Gitna na lang. Initials. Okay lang. Ano siya? May Y. Y? Why? Tapos ano yung last name? Hala, ang Hala. hirap nito. Kinakabahan Hindi, ako. first letter ng first name. O, sige. First letter. First name. R. R. Hala ka. R. Last name. Hala, wag na. First letter ng last name. First letter ng last. O, sige. Wag first letter. Last letter ng last Last name. letter. R ang first name, di ba? Opo. Last letter ng last name. F na lang. Ha? F. F ang last name. Opo. Yun ang last letter, yung L? Hindi. Second pangalawa. Pangalawa. Pangalawang letter ng last name. Opo. Okay. Parang comment nyo nga guys, tingnan natin yung sino. Dali, sino yung mga first letter ng first name R, tapos sige. Yung second letter or third letter, no? Opo, F, no? yes po. Comment nyo nga. Sige nga, hindi ko alam Parang hirap hulaan. Oo, mahirap, no? Naku, grabe. Madali lang, sobra. Grabe yung mga talaga, senator. May yaman, sana all. Yan. Palang, paldo na. Lima ka lang sa fresh dong. Kuyawan ng maong interview. Kung mo ko siya, gi-pressure mo ko sa host. Pag pressure sa host, ingon sa nga na ako ng letter Y, ang pangan. Unya, gi-pressure pa gyud sa, sige, nagsugod og letter R, ang iyang first name. Ang apelido, na ako ng letter F. Karon mga kagalaan, may kuan na gyud. Kisa may naa diha. Ya, may lain siguro. Kisa man kuno nga malagig imo inon Rodante Marcolefa, layo ra. Ay dunay R. Lisod man kayo kay Robin bitaw day. Ang amag Robin, little R. Robin Fadilla. Maglayo ra gihapon kay sa nya letter P man gud na iyang Padilla bisa to letter F pa kay pwedeng Fadilla. Wa na may lain nag letter R dyan si Ruben naman siguro og si Rodante og kisapan si Mr. Kuan. Kisa pa lain. Uy, Rafi de ituod. Si Kuan di Ronald Bato de la Fusa. Ang dool-dool yung may higalaw sus. Di lain. Ingon niya. Wala, Rafi Tulfo. Pero karon mga kaigalaan, ang igsuon ni Rafi Tulfo ni Kuan pod. Ama tong ipakita ko to sa Inquirer dong, di ba naman to yung statement tong igsuon dong? Simon Tulfo. Nihimo nag-statement mga sugit ng paminaw kay medyo marang naklaro-klaro naman. Si Ramon Tulfo may defense siya sa iyang igsuon. Naba kay picture na dong? Hindi ako makapaniwala sa balita dahil naanay siya kani. Ano ngayon? Sa kuan siya. Be kani. Ano ngayon kung nang babae siya? Ang nakakahiya ay kung nang lalaki ang kapatid ko. Gaya ng isang lalaking mamabatas na mahilig sa basketballista. Murag intriguing kini ang atong bahinon sa duha ng statement ha. Usa kini ano ngayon kung mambabae siya? Unsa may naanak mambabae? Ang nakahiya ay kung nanlalaki. So lalaki man si butantag si Rafi panalitan kini laban naman iya igsuon nga si Montulfo. So unsa may naanak og mang babae? Ang uwaw anak ko mang laki. Medyo doon na pod mga higalay gamay kito kamatuuran tingali na kayo sa bakay. Pero ang ato mo ani kanabang kwartang dako ng kwartaha asa man agi kanang mobayag tag 250,000 to 300,000. Pero sa bagay sa salin baya day bilyonaryo baya ni si Rafi Tulfo. No? Ang bilyonaryo nga mga senador mga higala si
Mark Villar, bilyonaryo na. Basis to nakita sa Salin. Number 1, ang pinakadaghang kwarta basis sa Salin si Mark Villar. Ikaduha si Rafi Tulfo. Ikatulo mahigala si Erwin Tulfo. Mao kana mahigala ang kinini ang mga bilyonaryo. Pero si Erwin Tulfo dili bilyonaryo. Nara sa mga ayang asset ni Erwin Tulfo is mga 900 million o 800 million kapin. Pero kini si Rafi, second siya ni Mark Villar. Liga sa gamay si Mark Villar 1 billion kapin. Kini si Rafi 1 billion kapin. Tingali maka-afford siguro oy. O mo hatag ka nagbabay tingali kay nga inanang 250,000 to 300,000 di maka kuan ka maka dimuhoy ka og Viva Max. Na kamo diha dili mo senador pag naaman mo inyong asawa, pag tarong mo sa inyong asawa, pag tarong mo sa inyong partner, nya katong uban nga mo likoy gyud adto lang mo sa hungkira. Mahal man kayo ng 250,000 to 300,000. Kuyawa ining kalakiha mga sukit di paminaw eh. Na kana dili ko no nakahiya na kung lalaki o nang laki. Pareha ko no witik sa day. Kinsa man po ning kuan. Ug ato isumpay ba sunod-sunod ba? Mura bag domino ba? Kinsa man day po ni senador mambabatas. Wa po ning senador. Hindi tulad ng isang mababatas, no? Kapatid ko, ano ngayon kung nambabae siya? Ang nakahiya ay kung nanlalaki ang kapatid ko. Gaya ng isang lalaking mambabatas na mahilig sa basketballista. Marang sagol po ni intriga ba? Nga ito po sunod kisa man ng lalaking mababatas. Wa po ing nga senador gyud. Wa po ing ng congressman. Bal naara gina diha. Lalaking mambabatas. So ito pa, lalaki ni nga congressman or senador nga mahilig sa basketballista. Sana all, makaingon magkay sana all. No? Murag kuan gyud kay medyo ang atong concern na gid ini kay kini bang kwarta nga ipambayad aning inane. Ngilngigas ano unsa man klasiha sa kin ma-concern ta ba kay ato mang public official god og panalitan anak manggaling personal naman na nila nga kuan anak og di lang ni mga public official madadara pero kinay public official pitindaku aba ni kwarta ha asa man ka manguha anang klasiha sa kwarta mo na di malikayan nga ang katawhan makapangutana gyud og naunsa man ning hitabo gyud ay. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufiel Fernandez Banyog sa Straight to the Point.